The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Now, kung ang kalibutan nang inahanglan man o pagdasig, karon ang tukmang higayon. Kung nanay nang inahanglag paglaom, karon ang tukmang panahon. Ang Dios tungod siyang kaluoy, mipahimutang nining atong ministry isip usa sa iyang mga paagi sa pagpadala sa iyang mensahe sa paglaom ug paghupay, taliwa sa makaluluoy o makuyaw nga kahimtang karon sa kalibutan. Ang pulong sa Dios nagabarog isip mao'y bugtong matuod nga mensahe sa kahupayan ug paglaom. Nagadala lamang kini sa mga pulong nga ipadangat sa Dios ngari kanatong mga kaliwat sa tao alang sa atong kaluwasan ug sa atong kalinaw. Ang misyon sa Balbido Evangelistic Ministries mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, sa tumang kamatinud-anon ug pagpakab-ot niini ngadto sa kinalay-ang dapit sigon sa unsay itugot sa Dios. Kung naamay kung na kay kabugaton gipalihog ka sa pag-apil niini sa inyong mga pagampo nga unta ang Dios mo tugot sa pagpadangat sa iyang pulong ang mayong balita sa kaluwasan ngadto sa kinalayan o kinapuukan nga dapit. Now, karong buntaga magapadayon kita sa paghisgot sa doktrina bahin sa pagpangita o kalipay, the pursuit of happiness. Apan sa di pa kita makasugod nini, tuon ang andamon na itong kaugalingon. Let us prepare ourselves. If you are a believer, be sure you have named all your sins, sins of the mind, sins of the tongue, and overt sins.
this become barrier to our study, kundili nimo kini ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 commands us believers that if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan kung ikaw wala pa makadawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas, gidapit ka nga imo siyang tuuhan, nawaton ingon nga imong personal bugtong manluluwas og Dios aron ikaw maka salmo usab sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios dinhi adlaw. Therefore, let us pray. Magampo kita. Amahan mo nga Diyos, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, and there's no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding, our reality and our purpose and our destiny in life, and what you are doing in our life. So, Father, we worship you, and we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. This we ask in Jesus' name. Amen. Well, mga higala, mga igsoong magtutuo, aniyan usab kita sa atong panag-uban sa atong Bible study through the YouTube and Facebook under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. O aniya kita karon sa may panglawas. I hope you are. O sana ganitong pangisip. O we are still alive and kicking and breathing. Gipabuhi pa kita. Tungod kay ang Diyos may plano sa atong kinabuhi. O tungod kini sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, kortesiya o sa iyang grasya. Dili kita takos niini. We don't earn it nor work for it. It's grace. So, okay, padayon kita sa atong hisgutan o atong labason sa mga atong panumduman. Let's have some kind of a review sa atong tuki o atong hisgutan bahin sa pagpangita o kalipay o daghang kita mapopo bahin ini, the pursuit of happiness. Ang kalipay ni Haring Solomon ingon man sa Dios, maong panulundo na kabilin nga espirituhanon, spiritual heritage. Ang paghari ni David nga sa tinuod usa ka talagsaong panahon kadto sa kasaysayan sa Israel, nasud sa Israel. Nabantog kini siyang pagka mauswagon og imperial power. Ingon nga anak ni David o gipiling manununod, kini si Solomon nakapanunod. He inherited og usa ka gingharian nga nakatagamtam o naghingapin nga mga panalangin sa Dios. Overflowing nga mga blessing sa Dios. Gisugdan usab niya ang iyang paghari sa maong gingharian. Human niya madawat gikan siyang amahan ang labihan ka mabulokong panulundon nga espirituhanon. Sa bata pa kini si Solomon, si David, giila gyud niya ang kamahinungdanon sa pagtudlo og doktrina sa iyang anak. Samtang batan-on pa kaayo kini. Aron sa ingon, tudlo iya ang bata kung saon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Proverbio
22:6, cross-reference ni ini mao ang Deuteronomio 6:4 ug 9 ug 20. Na sa in English nga version ni ini, when he is old, he will not depart from it. Well, daghan sa mga panultihon, proverbs nga sinulat ni Solomon sa ulahin na niyang katuigan siyang kinabuhi, nga mga recollection sa doctrinal nga mga leksyon nga gitudlo kaniya sa iyang amahan. Sugod kang David og sa Leviticanong mga kaparian, Levitical priest sa iyang panahon, nakatuna ni Solomon ang mahinungdanong mga prinsipyo sa pulong sa Dios sa nagalungtad kini alang sa Israel sa karaang tugon, Old Testament Israel, ang mga dagkong pagtulunan o mga doktrina, bahin o kaluwasan, bahin ang pagtuo nga nagdag pahuway, nga faith rest drill, grasya, ang mga kinaiya sa Dios, ug bahin sa espirituhanong pagkinabuhi, spiritual life. Naugmad usab ni Solomon ang iyang tinguha sa pag-alagad sa Ginoo uban sa kalipay. Now, ang kalipay diha, simka. Hebrewanon ka ng pulong. Kini mabasa ta diha sa Salmo o sa kagatos, versikulo 2a. Na ang gustong paghubad nini mao ang superabundance of happiness. Kaya ang pulong nga simka, mabasa ta sa pipila ka mga salmo ni David. Kining naasoy nga naghinubra nga kalipay, overflowing of happiness, ang labing mabulukon sa tanang matang sa mga kalipay, maiyaha lamang masinati o matagamtaman sa usa ka hamtong nga magtutuo, a mature believer. Samtang ang magtutuo, matinumanong nag-aalagad sa Dios. Mutubang kini siya diha sa iyang kalag ngadto sa way pagkapakyas nga gugma o grasya sa Dios. Iyang tamdon, he would appreciate nga ang matag adlaw mao ang adlaw nga gibuhat sa Dios. It's the day which the Lord has made. Ug siya magakalipay diha niini uban ang naghingapin nga kalipay. Salmo 118:24. Sa nagkaduol ng iyang kamatayon, si David mipahimangno sa iyang ulitawong anak nga si Solomon nga kini magmalig-on unta busa magapakita nga usa kini siya ka lalaki. Ug ingon man iyang makuptan o mabarugan ang kamanduan sa Dios nga iyang Ginoo, ang paglakaw diya sa iyang mga pamaagi, ang pagtipig sa iyang mga kamanduan o mga balaod, his ordinances, ug sa iyang mga kamatuoran, sumala sa unsay na isulat diya sa balaod ni Moises, aron sa maong paagi, hinaot, magmalampuson ka sa tanan nga imong pagamuhaton ug sa bisag usak asa ka paingon. Kana nasulat diya sa 1 Hari 2:2b ngadto sa 3. Now gidawat ni Solomon kining maong mga tambag ug misugod siya sa pagtuban sa pagdumala sa iyang gingharian, inubanan sa iyang pagkahiluna, pagka-oriented sa grasya ug plano sa Dios. Segundo Kronikas 1:1 nagakalayo niini. Si Solomon, ang anak ni Hari David, lig-ong nakapasukad sa iyang pagmando sa gingharian sa Israel o gipanalanginan siya sa Ginoo nga iyang Dios o gihimo siyang gamhanan kaayo. Now, niyadtong panahon nga misunod si Solomon sa iyang amahan pag dumala sa trono sa tuig 965 sa wa pa si Kristo, before Christ, iyang giila unsa ka bugat ang katungdanan sa pagduma sa nasod sa Israel. Iyang giila. Nangayo siya kaalam gikan sa Dios. Ug misaulog siya 1,000 ka
sinunog nga halad, 1,000 burnt offerings ngadto kaniya sa Dios. Didto sa altar nga tumbaga, brazen altar sa tabernakulo, Segunda Kronikas 1:6. Kaya ang tinuod, ang mga sakripisyo ug mga halad, dako kini silang papel nga gihuptan sa espirituhanong kinabuhi sa Israel sa karaang tugon. Labaw pa sa pagpadayag sa ilang pagsimba, kining mao nga mga simbolik nga seremonyas o ritual nga gipahimutang sa balaod ni Moises, giuna kadto nilang tuman. Ug ang nag-una nilang gipasundayag mao ang mga doktrina nga may kalabutan kang Kristo, may kalabutan sa kaluwasan, ug ang pagkigambitay sa Dios. Now, sa iyang pagsalmot niya itong dramatic ritual nga nagahulagway kang Kristo ug sa iyang umaabot nga buhat sa kaluwasan, gipadayag ni Solomon ang iyang pagtuo sa umaabot nga manluluwas, ang iyang pag-ila sa hingpit nga kinaiya sa Dios, ug ang iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nianang gabiuna, at that night, human gipresentar ni Solomon ang iyang libuan ka mga halad, mipakita ang Dios ug nagasulti kaniya sa pagpangayo bisag unsay buot niya. Segundo Kronikas 1:7. Ug mitubag si Solomon sa pag-ingon og, hatagi ako karon og kaalam ug kahibalo sa pagdumala kanila kay kinsa may tako sa paghari nining daghan kayong katawhan. Segundo Kronikas 1:10. Ang hari sa Israel misulti niini gikan sa tiunay niyang pagpaubos from his genuine humility. Ug tungod kay wa man siya mangayo og kaadunahan, bahandi o dungog, kundili ang iyang gipangayo mao man ang kaalam. Segundo Kronikas 1:11, nagpakita sa siyang pagkahiluna sa plano sa Dios ug sa iyang katakos sa pagpahimulo sa mga detalyes kinabuhi. Ang iyang gipangayo mao nga mudaghan pa ang iyang kahibalo sa Dios tong kamatuoran. Ug kadto gikahimutan sa Dios. Gikahimutan sa Dios ang gipangayo ni Solomon ug tuod man gihatag sa Dios ang iyang gitinguha labaw pa sa bisag unsang butang nga iyang gidamgo. Ang Segundo Kronikas 1:12 nagkanayon, ihantag ko kanimo ang kaalam ug kahibalo. Dugang panini, hatagan ko ikaw og dugang nga kabtangan, bahandi ug kabantog, labaw sa nabatunan ni bisan kinsa nga hari kaniadto o sa umabot. Unya, ang Dios midugang og usa ka saad nga kondisyonal nga garantiya nga kalipay. Patason pa sa Dios ang mga adlaw ni Solomon kung magalakaw lamang kini siya sama sa paglakaw ni David. Kini nagpasabot og pagkinabuhi. Matod pa sa 1 Hari 3:14, ug kung sundo nimo ang akong kabubuton ug tumanon ang akong kasuguan sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, lugwayan ko ang imong kinabuhi. I will extend your life. Si Solomon, sama siyang amahan nga nauna pa kaniya, nanginahanglan nga magmalahutayon kini siya sa pagkat-on sa pulong sa Dios ug sa paggamit niya sa iyang kinabuhi. Niya na yung pagpaagiha nga masiguro niya sa pag-angkon ang matuod nga sulodnong kalipay, true inner happiness. Inubanan sa katakos sa pag-enjoy, pagpahimulos niya sa madagayaong mga panalangin nga gisaad sa Dios. Ang kaalam o kinaadman ni Solomon, dayag kayo pagayo. It was evident. Atol sa mga mahinungdanong mga higayon siyang pagdumala ingon nga hari. Ang Balang Kasulatan nagahisgot sa iyang pagkahamtong
ug sa iyang pagkalig-on sa pagpadagan sa trono sa Israel, ingon man sa misunod nga mga katuigan sa dihang iyang gitukod ang templo ug ang iyang kaugalingon nga harianong palasyo. Ang iyang paghigugma sa Dios ug sa piniling mga katawan sa Dios mao'y pasiunan niya sa iyang kinabuhi. Ang pagkamatinumanon ug paghalad ngadto sa gipadayag nga kabubuton sa Dios mao ang nagadasig ni Solomon sa pagtukod og usa ka puloy-anan ang templo alang sa ngalan sa Ginoo. Segundo Crónicas 2:1b, cross-reference 1 Crónicas 28:5-6. Ang hari sa Israel miila sa katungdanan sa pagtukod og balay alang sa dili ikatandi og Dios, incomparable God, ug ang pagmantala to proclaim uban sa pagpaubos ug pagkahiluna sa grasya. Ang Segundo Crónicas 2:5-6 nagkanayon, versikulo 5, dako ang balay sa Dios nga akong tukuron, kay gamhanan man siya labaw sa tanang Dios. Versikulo 6, apan kinsay takos nga muhimo kaniyang balay nga bisan gani ang langit dili man igo nga iyang puy-an. Kinsa man ako nga maghimog balay nga puy-an niya. Gigamit ni Solomon ang kahanas ug mga kapangakuan, mga resources, ambot sa mga Pinisyanhon sa Tyre o mipadayon sa pagdupot siyang kusog og panahon sa pagtuman sa buluhaton sumala sa matag specification sa Dios ug iyang gihimo katong maong tahas sud sa 7 ka tuig, 7 years. Primero Hari 5-6, kapitulo 7:13 ngadto sa 51, Primero Crónicas 28:11 ngadto sa 19, Segundo Crónicas 2 ngadto sa 5. Karon, sa paghalad na sa kumpleto ng templo, ang hari mipadayag sa kalinaw sa kalag, tranquility of soul, nga naggumikan sa pagtuo sa mga saad sa Dios. Matud pa sa primero mga hari 8:56a, dalaygon ang Ginoo nga naghatag og pahulay sa iyang katawhan, ang Israel, sumala sa tanan nga gisaad niya. Wa pay saad niya pinagi kang Moises nga wa niya tumala. Now sa kinatibukan, overall, ang iyang mensahe ngadto sa mga katawhan, ang pagampo ngadto sa Dios ug ang pagsimba og mga halad nga napatik diha sa primero mga hari 8, gipadayag diha ang kalig-unan o pagsaksi sa usa ka lig-on nga magtutuo nga naumol sa pulong sa Dios. Primero mga hari 8:12 ngadto sa 66. Ang hari mitak-op sa iyang benediction, sa iyang mabuot nga pasidaan ngadto sa Israel sa iyang pag-ingon ini. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios, ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Ang iyang pagdedikar ngadto sa Dios ug ang gisangputan nga suludnong kalipay, inner happiness, gipadayag kini sa Reyna sa Sheba, Queen of Sheba, sa dihang miduaw kini siya sa harian. Matud pa sa ikaduhang Kronikas 9:7 ngadto sa 8a, bulahan ang imong mga tao. Ang bulahan diha, ashire gyapon, meaning malipayon. Bulahan ang imong mga tao ug ang imong mga sulugoon nga kanunay anaa duol kanimo ug kanunay makabati sa imong maalamong mga pulong. Dalaygon ang Ginoo nga imong Dios. Ang Israel gihigugma sa imong Dios ug lig-uno niya sila hangtod sa hangtod, ug ikaw
Gihimo niya nga ilang hari aron mapatunhay nimo ang balaod ug ang hustisya. Ang reyna sa Sheba nakaamgo nga ang kaalam sa Dios mao ang nakahatag og kalipay sa mga katawhan. Iyang nasaksihan kining halawom nga kaalam ni Solomon samtang mitubag kini siya sa tanan niyang mga pangutana. Ikaduhang Kronikas 9:2. Nakasaksi usab kini siya first hand sa katakos niini sa kinabuhi ug sa kalipay. Mga resulta kadto sa mga gasa for administration and leadership. Ang temporal nga mga panalangin gumikan sa iyang dako nga pag-uswag, promotion, ingon man kauswagan, prosperity, og ang mga panalangin nga bidahili ug miawas ug napiska ng tanang nakatrabaho nag-alagad kaniya. Everyone who are associated with him. Bisan gani ngadto sa iyang mga magtatagay, mga cupbearers, napiskan kini sila. Kana mabasa ta sa ikaduhang Kronikas 9:3 ngadto sa 4. Ang nakitag na alinggatan sa reyna mao ang kusganong influensya, dynamic influence sa pulong sa Dios nga didto na nagalihok sa kalag ni Solomon. Iyang nasudong ug nasaksihan ang reflected glory sa Dios nga didto sa dungganon nga hari sa Israel. Ug tuod man mituo siya sa Dios sa Israel. Kinsa mao si Ginoong Hesukristo, Mateo 12:42, cross-reference sa ikaduhang Kronikas 9:8. Karon, si Solomon, by all accounts, giila nga labing bahandianon, the wealthiest, ingon man labing maalamon, the wisest nga hari sa tibuok kalibutan. Primero mga hari, 10:23. Siya si Hari Solomon, nagadumala, nagahari og yuta, nga gipanalanginan og kauswagan, ingon man kagawasan, prosperity and freedom. Ang mga kadaugang military successes, nga kaniadto na angkon siyang amahan nga si David, mo'y nagahatag og kasiguruhan ng paghari ni Solomon magmalinawon gayon. Usa ka paghari ni Solomon, did iyang usab nga makabot ang iyang kaugalingong kabantog og sa pagpadayon niini, ingon nga financier og master builder og kahawd sa salabutan, genius bahin sa komersyo og pamatigayon. Ang mga katuigan nga gigugol sa pagplano ug pagtukod sa templo ug ang palace complex natino ug napamatud-an sa di maihap nga mga kahanas ug malantip nga mga kahimuan sa hari sa Israel. Mga infrastructure nga nasudnon, mga proyekto sa daghang pagtukod og mga dambalay ug usa ka kutay network sa mga commercial enterprises. Kini sila nagahatag og wa sukad maila nga pagkanindot o pagkamuswagon nga Israel nga karon gituboy ang kabantugan nini, ingon man ang Dios nga gisimba nining maong gingharian. Misubwak ang pag-abot sa mga dumuduong, mga sojourners gikan sa halayong mga dapit aron sa pagpaminaw ug pagpaniid sa pagpadayag ni Solomon siyang kalantip sa salabutan. Giunsan niya pagdumala sa iyang mga patigayon, ang pagsimba dito sa templo, o ang pagpaniid lamang sa kamasilakon sa hari ug sa iyang gingharian. Sa laing bahin, ang ikaduhang Kronikas 9:13-28 nagapakita kanato sa pagkadako sa pagkabahandianon, pagkadako sa gahom ug kadungganan nga gipanagiyahan ni Solomon so sa zenith o kinatumyang kabantog sa kasaysayan sa mga Hudiyo
Jewish history. Ang maong teksto nagabukas uban sa daklit nga pagtanaw, just a glimpse sa kita ba ang iyang income ni Solomon matag tuig ug kini nagkanayon. Bersikulo 13, ang gibugaton sa bulawan nga madawat ni Solomon sa usa ka tuig mukabat og hapit sa 23 kawahag 3 ka tonelada. Bersikulo 14, wa pay labot niya itong dala sa mga negosyante. Ang tanan usab nga mga hari sa Arabia o mga gobernador sa nasod nagdala o mga bulawan o plata ngadto kang Solomon. Now, ang giingon sa in English og 666 talents of gold, ang nakapakurat nga hapit sa kawaag 3 ka tonelada o 7 ka libo ka giingon og troy ounces sa bulawan. Kung sa ato karong pagbanabana, usa na kini ka tinubdan o kinitaan sa sud sa usa ka tuig lamang nga income. Sa gisulti sa teksto, wa pa kanay labot sa abot gikas mga dagko niyang mga makabungog nga mga kinitaan sa iyang mga malampusong patigayon. Ang mga negosyante o mga magpapatigayon nga nakignegosyo dito sa Israel. O gawas pa niya na naapay mga duties o mga pahinungod nga gihatag sa tanang mga hari o mga gobernador. Kini sila magahatag mangadto kang Solomon. Busa, anha nimo maila, unsa ka dato kabuhong sa bahandi kini si Solomon. Di kay dato kanto si Solomon, siya dato gyud. Okay? Ug niya pa, kung ang usa ka hari na nag-iyag labihan kadaghang bahandi, kinahanglang iyang ipundo ang maong mga bahandi sa usa ka dapit nga diin manganak pa kini ngadto sa ubang mga kahinguhaan, other assets. Ang gighuam niya og usa ka customary, a custom gikan sa karaang panahon, si Solomon mibalhin, he transformed sa iyang nagpiyongpong nga mga bulawan ngadto sa usa ka seremonyal nga taming. Gihimo niya ang 2 kagatos ka mga dagko mga panagang shields of beaten gold bulawan. Dugangan pagyud og laing 2 kagatos ka mga panagang of beaten gold. Kini silang tanan didto niya ihanok sa gitawag og balay sa kalasangan sa Libanon. Suma pa na sa Segundo Kronikas 9:15-16. Usa kini ka gambalay o structure sa daghang bahin sa palasyo. Primero mga hari 7:2-7. Ang pilak nga nagadahili sa kang Solomon nga panudlanan, treasury, iyang gipabayluan kini og mga karusa o mga kabayo nga Ehiptohanon aron masangkapan ug maparang-arang ang pangandam niyang kwerpo sa mga karusa, ingon man pabintaha pagyud sa halapad ng daan nga mga kalihukan niya bahin sa pamatigayon. Segundo Kronikas 1:14-17, 9:25. Gani sa pagkatinuod, ang economic resources sa hari misamot kini sa pag-uswag, became so rich nga iya na ganing gihimo ang pilak, ang silver, ingon nga common nga mga bato dito sa Jerusalem. Ug ang mga cedar, tagas nga mga coniferous nga kahoy, murabas mga pine trees, ingon nakadaghan na sa typical nga Singapore tree o sa Binisaya, igos nga kahoy. Segundo Kronikas 1:15, Segundo Kronikas 9:27. Now, samtang nagakauswag, nagakasamot pagsaka labaw pa sa uban ang kabandianon o kalantip sa salabutan sa hari, daghan sa mga harianong mga pangulo o kadagkuan
gawas pa sa reyna si Sheba, mipanaw gyud kini sila. Aron sa pagsaksi sa pagkahalangdon o pagkadungganon sa gingharian ubos sa korona ni Solomon. Gipadayag diyas bala ang kasulatan nga ang tanang hari sa kalibutan nakikita kang Solomon matag tuig aron sa pagpatalinghog sa iyang kaalam nga gibutang sa Dios sa sud sa iyang kasing-kasing. Segundo Kronikas 9:22-23. Ang matang usa ka hamili ug dungganong magdadaig, its noble admirer ni Solomon, manggida pagyud kini silang mga palipay nga pilak o bulanwan, mga sapot, mga hinagiban, mga pahumot, mga kabayo, mga asno, sa tuyo, sa pagpadato pa og dugang sa gingharian nga ubos ni Solomon ug kansang gingharian nagalikos sa tibok nga yuta nga gisaad ngadto kang Abraham. Segundo Kronikas 9:24 ug 26, cross reference sa Genesis 15:18. Dinhi una kita mohunong sa atong pagtuki ning bahina ato kining ipadayon. Giawhang kagyapon gidapit ka sa padayon sa pagsubay niini ni atong series nga pagtuon ug niya kita nagadupot sa pagtulunan ang pagpangita og kalipay, pursuit of happiness. Magampo ta. With your heads bowed and eyes closed, let us spend the closing moments of our service niining adlaw describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever, dili ka pa usa ka magtutuo niining adlaw, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now, everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. First of all, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here. But His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge, that was yours, He judged in Christ. So now your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So as Ephesians 2:8-9 says, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that is the moment of your eternal future. I pray then that you give this great consideration, because it is your life and you must know what you're headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Magampo ta. Amahan
nagapasalamat kami kanimo sa pagkaklaro of who we are and what we must be, what you require of us. And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. We ask all this in Christ's name. Amen.